Hi mga ka-listeners, good evening kaninyong tanan no, sa mga sulok ng mundo no, mga OFW, mga solid supporters no. Mo jud nagdaghan ang mga subscriber no, 10,000 na pataas. So daghang kayong salamat ninyong tanan mga ka-listeners. Labi na sa mga OFW no, nga kanunay yung nagasunod ug paminaw sa mga drama. O sinsya kung itsura kay mga bugas siguro. Bugas. Gusto lagi na yung main lab ha. Magsige tayo na una no. Magpuntahan og yun una pabuta. Hugot ba hugot. Wait mo din yung main lab guys. Tugkam talagang pimples. Mo si resulta sa una no. Napasensya yun yung tsura kay orang. Yun magka walang pugi points. Thank you kayo ni tanan sa kanang paminaw sa drama. So manginaot ko nga hindi mo pula sa papaabot no kay siyempre ako pang gi-asikaso og edit ang ubang drama, ang Magical Dero ni Bukadong no. So basin sunod adlaw no maka-upload na ko ana mga Webes guro or Bernays ba wala pa di ko ka sure basta karon si manaha og sa matagtakdol sa buwan no o siguro umapuhon no paningkamutan mga ka-listeners kay bawo ko nga daghan mo nagpaabot ba no kanang mag-upload pa ko kanang mga drama. So daghang kayong salamat sa inyo ang kanunay nga pagpaminaw, pagsuporta sa pagpaabot kanunay no na natay i-upload. So pagkakaroon mga ka-listeners so update sa lang ko ron no. Vlog sa lang ba panagas na kay para makibaw mo ba nga basig magkaroon na mo nga wala nga mga nag-upload sa admin basig gitapol na ni kapuya na. So nalay mga usahay kabisihan ba no kay mga trabaho ko ba sa balay no kanunay pa kong nag-asikaso no. So akong panikamutan nga maka-upload pa ko daghan pang mga drama no. So abang-abang lang yun no, abang-abang lang yun mga ka-listeners kay maka-upload ra kita dugang drama. So katong mga bag-o pang mga listeners no mangutana og kanang asang mga sumpay sa drama na sa playlist no kay aron dili na mo matingala ba kung makita mo sumpay bitaw sa mga drama kay naka-playlist na kanang mga drama nga akong i-upload para ang inyong pagpaminaw ba way putol ba no. So naa sa playlist para dili na mo mangutana kung asang sumpay no. Tanawa lang ninyo sa playlist mga ka-listeners no sa mga bag-ong listeners. O inaot nga kanang magpadayon mo sa pagpaminaw o basta ako lang panikamutan nga maka-upload ko dugang pang mga drama. So shout out dahil ni kuan duha nagpa-shout out no si Elmer Lagaras, shout out nimo og ni Maridel Abilia from Malaysia no, shout out nimo ma'am, salamat sa pagpaminaw no kanunay kuno siyang naminaw sa drama no. O sa mga OFW daghan ni sila pero di na ko ma-mention kay wala man ko maglista gud no. Pasensya ay kayo nga basta kay balo naman no ka sige mo paminaw mga listeners. Mga dako kay ko pasalamat ninyo mga OFW nga kanunay gyud mong gasuporta no sa channel na to. Naminaw kanunay ba nya sa tanan kamo tanan. Salamat kayo. Pasensya kay mo piyong-piyong ko kay yung mata no katubo. Yan ni baghang baga na sige edit bitaw. So nag-edit man ko gikan nya wala pa ginahuman mga ka-listeners. Ako pa yung asikaso no kay para dili pud tantong bitin ang inyong pagpaminaw no sa drama akong patason ba no. Mga na ayaw ta mo kanang kalain nga dugay-dugay ta maka-upload no kay ako mangong gipataas na para dili pud kanang tantong bitin ba no kay bitin mo po kayo mubo ra na di ba. So na may nag-request no asa nagsumpay sa Magical Dero no. So alam ko balaka kay panikamutan ako na maka-upload ko karong si manaha no. Taas-taason na to gyud
1 hour kape no. Para dili pud kantong bitin ba. Inyong pagpaminaw, orang dili jud mo yung layon kay dugay-dugay mahuman no. So ana kung ibuhat ng para sa una ko. Para di ko kadadlaw maka-upload basta kay taas-taas lang ma-upload. Okay? Ug pasensya kayo sa mga nangutangan no, nailaktaw ang ubang drama no. So nadyo laktaw ang ubang drama nga akong na-upload tungod kay kulang ko sa ubang episode no. Gikan pa sa way hilakay no. Nadyo ni reklamo to kay pabasahon pa man ko ninyo ani sa okay ra. Tang gibitangan lang nang generate lang na ko kay kuan magod ba ang record ano bang karat na kayo ba no wala na ko karga kay kuan sapaw-sapaw ba no. So mong ako na lang generate para masabtan ya po ninyo pero naadya po kulang to nga mga nalaktaw episode sa way hilakay nga drama sa Rakisa, sa Busyong, sa Roldan Moran, sa naugkat niya kasilag na yung mga pipila kakulang na to no na episode pero at least naisinugdanan ug nay katapusan ng mga maong mga drama no. So daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. O shout out balik na ko ni shout out ako ni balik ni mga kanunay nag-comment no si Ma'am Cecil Ruben, si Joyme Kukamas, si Mayumi Uy, si Clipper Anwood, Dale Kotaran, mapamilyar na ako ni sila kanunay mag-comment. Ug ni especially ni Rudille no, kanunay sa ni sila sa una nag-comment. Ambot lang ka, musta na kani siya inaot nga okay ra kada Ma'am Rudelin. Salamat sa kanunay pag-suporta. Amping ka kanunay no sa mga OFW da nga nagatrabaho, amping mo kanunay. Keep safe inyong tanan no and God bless natong tanan.